Okay, mayang mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan si on air, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini manghigala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, Pizza 23 na gini mahigala sa bulan sa Hulyo, tuig 2026. No? Kumusta na mahigala, no? Labi na ganda itong talahurong obispo, no? Salamat kay Bishop ha sa padayon yung pagpangalagad sa amuang sa atua, no? Diocese of Dumaguete. Tanan po nga mga kaparian, no? Kagahapon na human ang amuang meeting, daghang kay mga nahisgutan mga higala, no? Daghang kayo. Bueno, ato di ay nga timbayaon og tanan gyud natong mga kaparian, no? Lukop Kabisayan ug Mindanao. Nya ako di ay nga pangumusta sa akong classmate, no? Si Padre Tonton Arnaiz na niabot na gyud ang panahon nga mo retire na gyud taon lang ako ang classmate. Ina gina ako, alibro ko ba kay mo retire na po kay gulang-gulang na ba ya? 66 na ba ya? So wala nga dili lang ta matingala kung aduna na ipipila ka na mong mga pari nga medyo mo retire na po, no? Mo retire na sa among mga katungdanan isip mga kura paroko, no? So ako lang ang mga panghinaot sa akong classmate nga malipayon gihapon siya bisan ko to ni retire na. No, so tulo na lang may kabuok may higala nga mga classmates ka nangalagad karon, no? Si Padre Tonton Arnaiz retire na, no? Ang akong kauban karon nga nangalagad pa si Padre kini si Padre Obing Masyon, si Padre Kuan, kining Dami Hiramis. Ayan, no? Kamong kaubang usa to ana po ni pahuway na sa langit. Si Padre Burton Villarmente, no? Matandog yang kalang. Ala no, may mudto na kanatong tanan mga higala, naghidaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Abi no, arita mga higala sa atuang nga Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon bisag uway nang utana. si Sister si Saint Santa Brigida, no? Santa Brigida. Aduna ni siya yung mga pananaw, no? Sa vision of Christ crucified. And of course, kini siya dili ni ordinaryo nga pagkababae ni si Santa Brigida. Rayna ni siya sa Sweden, no? Nya after becoming a widow, founded monastery for men and women, and of course nagdaghang kayong mga charitable institution nga iyang natuko. Di na ba mga naahan no dunay mga katigayunan nga ila po nga itabang alang sa pagpalambo sa mga pagtulunan o mga gitawag natong mga maayong buhat, no? Muna gani si Santa Brigida kanhi usa ka rayna nahimo pud siya nga usa ka santos. Ayan, no? Nala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala. Ato nga timbayaon og may mudto ang tanan nato mga kaigsuonan. Ang atong santo karon mao si Santa Brigida, Saint Bridget. Abi no arita mga higala sa atong Saint of the Day. Atong Saint of the Day karon walay lain kung di mo si Santa Brigida, no? Ang ato ari kita sa CBCP News. Pwede mahigala no, gikatakda karong July 24 ang pagbisita sa imahe sa Birhen sa Antipolo dire sa Diocese of Dumaguete, no? Karon ka ng Pizza 24, Biyernes ka ng higala niya. Gitawag usab kini Our Lady of kining sa Antipolo ug Our Lady of Peace and Good Voyage. Una na ila usab kini siya nga the Black Madonna, no? Black Madonna. Unya matud pa kuan kini siya manghigala niabot teres Pilipinas atong 1626. Ano unya matud pa ang nag-alaga gid ani mao ang mga Hisuita na didto ni ibutang sa simbahan sa San Ignacio nya kisige magkawala. Pagkawala mga higala adto kini mo makaplagan nila sa mga sanga, nagpatong na kini sa mga sanga sa Tipolo. No muna nga nahukman na lang gyud na dugay nga katong Tipulo nga mo'y nabutangan sa sanga, putlo na lang dito o mo'y gihimong patunganan, no? Gihimo na usa ka pedestal nga diin nahimong patunganan sa imahe sa mahal nga Birhen, no? Kay mo patong adto magyud mo patong. So ang mga sanga, mga kahoy mao na lang gihimong patinganan sa pedestal.
kay moras man gihapon adto man gyud siya dito muna ang maupong lugar nga gitawag na karon og Antipolo. No, nahimo ng usa ka lugar dito sa Kauluhan, Antipolo. Pero ang legend gid ani mo ni siya nahitabo no muna nga kining mahal nga birhen sa Antipolo na ila kini siya sa daghan kay mga milagro, no? Muna no nga karong pitsa 24 moabot diri sa atua sa Dumaguete unya mularga pod paingon sa Manila karong pitsa 27 sa pitsa 24 hangtod sa pitsa 27. Balita mga higala gikan sa Vatican, may we not forget those who suffer and die due to war. No, mao kini ang nahimo usab nga mensahe sa atong mahal nga Santo Papa sa iyaha usab nga pagbakasyon dito sa Castel Gandolfo. No, matud pa no nag-recite siya sa Angelos unya ang iyang mensahe kabahin kini sa dili gyud kita malimot, dili ginato kalimtan ang mga tao nga nahimong biktima sa kagubot o kanang gitawag nato og kamatay. Okay no, so padayon ta mga higala. Unsa may atong topic karon, of course no. Ang ato karon nga kining topic is how to overcome, no, overcoming personal bias in practicing our faith. Overcoming personal biases in practicing our faith, no? Kanang kinibitang higala, no? Ako napilian jud ning tapika kay usahay maigo pug ko ani kana bitang mga personal biases nato sa ato ang pagbansay sa atong pagtuo. Sample ha, sa atong pagtuo gitudlo diri nga higugmaa ang imong mga kaaway. So ang atong mga personal bias ana sa atong mga kaaway, murag makaingon kita nga murag di dugay madala pero gipakapinan pa man pod sa Mateo 6 kapitulo 14-15 kay kun pasayloon nimo ang nakasala kanimo, pasayloon usab pasayloon sa mga sala. Apan kung dili ka makapasaylo sa mga nakasala kanimo, dili ka usab pasayloon sa iyong mga sala. No, muna nga murag doon konflikto ba? Doon konflikto sa pagtuo nato. No, sa ato ang mga personal biases. Nya usama nato pagkuan ana kanang gitawag nato pag-manage ni ana nga dili kita madala sa atong mga biases para sa atong isig katawo. Number 1 is mubasa gitag Biblia. Noon niya, sa atong pagbasa sa Biblia, avoid confirmation text lang yun. Kana bitang mangita ra bitaw ka og teksto nga murag mudapig nimo. Dili na siya pwede. Sa ato nga pangtuong Katoliko, kinahanglan nga ato yung tan-aw ang kinatibuk-an, tan-aw nato ang mga kasaysayan sa mao nga teksto ug ang mga gitawag natong pagtulunan sa kinatibuk-an. Dili kay katubitang kutlo-kutlo ra ba kanang kana bitaw gitawag na to og gihimo bitaw sa uban nga mga pagtuo nga mukutlo-kutlo ra o kini ko ang dili. Ang sa ato ang Katoliko dili ato ginabasahon ang kinatibuk-an andin kuhaon nato ang mga pagtulunan kalakip na gani ang mga gitawag nato kina history sa maong pagtulunan. Unya ikaduha, kinahanglan nga you will embrace humility over judgment, no? Bisan kung sa imong kasing-kasing may biases na jud ka mga na makaingon jud ka nga kini siya dili ginaangay pasayloon, no, kay dako na guning sala pero embrace humility. Ang imo gyud gyapon ipatigbabaw mang imong dakong pagtuo, no? Unya number 3 is practice perspective taking, no? Kanang perspective imo bitaw nga kung anon ba kana bitaw imo bitaw nga kana bitaw mamalandong jud kag maayo, no? Kanang take the narrow path, no? Outlined in kanang back to listen and slow to speak. Kanang maminaw jud ka ba? Kana bitaw maminaw ka unya ayaw jud ang desisyon. Imo usang kuhaon ang proper perspective na ana na baka sa eksakto nga kanang gitawag nato disposition dagan pangon. Abino, balik-balikan nato na mahigala ha, sunod si ugma atong balikan kining maong topic kay ato gining i-discuss og maayo. Kay importante ba ni? Importante na how overcoming our personal biases in practicing our faith. Overcoming our personal biases
in practicing our faith. Okay? Pinundahan salamat ha. Maing munto na usab ka natong tanan sa ngalan sa itong talaurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Panuram, tanan nato nga mga kaigsoon. Labi na mahigala, wala pa tayo dahil taroy na igo di in taong skilat, no, nga to ang transmitter. Sige lang. Na ay Ginoo nga mo provide nato ni ana, no? Itong gahapon mahigala, guol kaayo si kuan gyud in taon, si Padre kuan kanang, pero makita na ko malipayon na magyapon sa tungod lagi sa paglaom ba nga dili gyud kita pasagdan sa Ginoo kay pang Ginoo bini atong broadcasting so bisan tuod kung naigo sa kilat no? Pero kuan nagyapon ta masaligon gyud ta noon nga God always will provide, no? Salamat sa inyong pagpaminaw ug ako nagyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab manabilit na usab ka ninyo ug nalangin ka nato ang Dios ug kagawas tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.